your head on my shoulder. Hold me in your arms. What's up mga mads? This is Lester J-A-N-E and back again with another video. So for today's vlog mga mads, ang atong buhaton is mag-DIY ta. So yeah, mag-DIY ta kay kawa may lingaw, kay quarantine man. So mangita jud lingaw. So nahunaan ako is mag-DIY na lang ko kay labo ako mahimo. Then naama sad ko mga nakitaan nga mga sinina nga wala na nako magamit. So nakahuna-huna ko nga ako na lang siyang kanang usbon. Yes, akong paninduton charot. So ako nakitaan nga sinina is kani siya, sleeveless. So luag naman siya nako. Yes, luag na siya nako. Luag siya nako. So ang akong buhaton ani is himuon ako siyang crop top. Wow! So yeah, himuon ako siyang crop top. So di na nato pagadugayon pa, char. So di na to pagadugayon pa. Magsugod na ta. So first, ato sa siyang sukdon una o asa siya nato tagaan dapit kay ato siya ipa-fitting. Ato siya ipa-fitting. Simple ba siya? So, ako siya ibutang safety pin para makibata o asam ko an kay nakabaw na sugod-sugod kaya di naman manahihay. So, mao na lang ani. So, iniguman adto ato de pud siyang sukdo asa na to siya putlan dapit. So, kay Croptop man tong plano. So, ang atong gusto is, ani siya taman. Pero, kay butangan mo siya garter, so ato siyang paabungan. So, mga ani siguro. Doon to ang garter. Ito na ba? Sige pa. Ito lagi. So, ani na to siya. Putlan guys. So yeah. So putlan to siya sa to tahion ani sa kilid. So drawingan na to siya una guys. Ug asa dapit na to putlon para di ta mabisod. Para natay ti mailhan. Wait. Ano siya? So sa ilang ato siya gawin guys para di maklaro. So ito nang ikat, no? So ako siyang butangan o linya guys. So gasa dapit tahion. Skin orange yung part guys. Ano siya ito? Tahion.
mag-start na ka. Oh, tahi. So, mag-start na ta og shahi guys, shahi. So, mauto siya guys. Okay, ng video man ka. Video ko! Video ko, nag-video ko. So, mauto siya guys. Mana og tahi ang isid kakilid. So, kata na to ang mga excess baggage. Walang ka. Oh, baby. Ay, ba? Ah. Sinigamin siya guys. Gamin siya. So, atong buhaton sunod is atong ipuson tong itong excess sa kilid. Kaya bitaw. Kani. Ito siyang tahian. Okay. Gawas ng kuko. Ito siyang tahian. Okay, para dili siya mag-run. Dili siya mudagan. Ha? So, nahilo na siya guys, ang kilid na isa. Nahilo na siya. So, ang buhaton na to is magbutang na taog garter. So, magsugod ka muna sa garter. Okay naman siguro niya. Yan ni kapiuta yun. Okay na ba? So, kamari bahala ako sa kapiuta, guys. Kami bana-bana. Awa yan, birahada yan. Okay na ba? Kids. So, yan mo siya. Basta, guys. So, ditahin na lang ang garter sa panahon, guys. A few moments later. So, manan akong tahi sa garter na part, guys. So, ito na ni siyang itry. Wait, ito sa mga gabian dyan, guys. Ito siya sukdo ng hindi sa excited. At sabi nga, last week ay 2 beses na itong
Yung pangalawang beses no, kinuha pa yung timbangan at si Michael din yung nagbabantay. Tanata sa amin guys. Ambulant guys. vendor siya, meaning yung bang kanyang pwesto ay ditulak, moving ba yung kanyang pwesto? At isa pang katanungan, nung siya ay pinagpapalo, nagkaroon ba siya ng sugat sa katawan? Saan ba siya unang isinugod? Sa presinto kaagad o sa ospital? Diba? So, anong say Then, niyo ang guys? sinabi sa atin, So, mo to siya guys. Yan to ra kasayon, no? Yan to ra siya kasayon. Char, pero kapo dyan siya. Abdang ko gabi kagabalik-balik ko. So, mauna to siya guys. Thanks for watching and please don't forget to subscribe my channel. Unta, nalipay mo unta, nakatabang tong akong gibuhat karon nga vlog. So, bye guys!